welcome back to our YouTube channel. So, ang lakaw meron kay manguha mig watermelon to avoid dehydration. Melon. Yes, kita-kita rata dito guys. Pabush. So guys, naabot niya sa melon farm. Melon farm. Tara guys. Ito kayo mga melon. So, mga watermelon na siya dito guys. Ito kayo. So, kahangat. Nagto kami, nagcamping gabi. Gabi Ano aging law. Dago kayo watermelon. Nagkakayo na brown na. Ala, tumba na ginis baka oh. Pagdari guys. Watermelon. Naglingid-lingin. Nga puti. Kung may tao. Asa man sila. So guys, nagwat sa mistag iya. Kaya man mo alam ni kay Wilson o ni PDP. Mamalit mi watermelon. So hasag ito. Adto may nagcamping. Ito nga mo to. Init kayo guys. Kaka-out lang sa work. Okay, papa. Okay. So guys, muangay di ay ni ang watermelon o libon siya. Libon. Na libon no nagilahang daruhan gibutangan. Pero dagko kayo bunga. Manulit para dari kayo pag panabot ang tag-iya. Anong ausot as mga bunga. Pag yun. Ay daghan dito. Nagilubga na ganito sa baka dito. Baka naglubga nagmilo nila. Ingit ay. Magsugod na mig pamo po guys. So nanadri ag tag-iya sa milon. Ang sa ilhan na naghinog niya. Tik-tik ka na, pagtok ba? Makagubhog. Kaghugko ba ikuan? Ya kanang brown-brown naghihangin ani tumoy. Ilaw. Brown naghihangin ani guys. Harap pa. Ikaw lang dia. Timbang girl. So, nagpabisina sila o pangahagat na meron guys. Ipang tok-tok na, huwag na bay sud. Ipang tok-tok, huwag na isud. Lawan. Ini. Laroy-laroy na sila guys. Pangita og hinog. Kaya bago pa ang puning giharabisan, nakita pag hinog. Tok-tok na po. Para po kabaw kung sa hinog. Tok-tok-tok po si Zagiya. Kabaw kung sa hinog. Ang ilanan, mata mo sa unag hinog kay kanang agkuan, kanang murag an... Yan nga na ba? Brown? Ang color? Mabunog yun nagkulok-tok. Matingog gani ng milon eh. Hoy, itog ko. Pila na pok dia? Kuan, usa duha tulo. Pat, lima. Unom. Unom na? Unom na. Unom na rin, pero dako pa kuwang. Okay, gagmay man nagkuan. Nagmay mo uban. Ato pa dito ana. Dagko. Asira ng pili. Guys, nagtinimbangin na sila. Sarong. Pero nga, guys, bulag timbang ko. Ya pa ya ko. Ang ganda. Ah. Kata. Kuson. Ana mo sutsa ko. Amis kayo guys. Moral na si Zag. Okay. Kuan. Color. Post up pero tamis.
Kay dabong lab, hindi pa man kay guwang. O, walo og report. Ang pambay may baka. Why, ikaw isod sa ko kanam. Ang tanga sa. Tanga dai. Isod. Yan kaya nang order og milon sa online. Yan yung kuan milon ko. Ito sunto. Kila to walo og report. Ay may gamay. Bagan. Na. Para magbaka magkaon. No. Beli report. Kapit sa tumasiyam. Museum. At may kuwang. Museum. Oh, kapit sa siyam? Wala. Wala. Balin. Pila. Pila to una, walo. City. City na. Ito. Oh, mo na apil na. Wala day. Landuwa timbang. Yung kuan. Ihog na. Na mo ito. Kuan na 5. Report. 5. Para kabot lulot na. 12. Oh. Disi, duglit ba 12? Siyot. Sa sitig siya. 22. City 22. Tuloy ko 22. Kilo ko. Kualag ko dako. Oh, dako basta mo dako ko hinog. Isod na, isod. Isod. Lag isod di na madaog. Isod mo jaga, di na to madaog. Yot. Hinog na. Taga. Siguro. Ilaw pa. Wala korek-korek ka ba? Hilaw pa ko no. Kaya ang suta ko ba? Hinog na ba? Awa man na brown. Lagi hilaw pandag. Magsigbig hilaw may ko daton. Hindi pa lang. Wait ulian. Maahat og kahinog di pa lang tamis. Hoy guys. Nice. Manguli lami. Kay humanami o panguhag watermelon. So, uli na po sa Pilipi. Huwag nag-isa. Uli na sa... Asa, di lambay pa. Lantad. Aw na dia babaw ang harap dia. Ano? Dailan nagsita. Okay. Nagkaganay sila. Ako rin nagdaan ni kay. Isa ko nagatong. Yes! So, maratang mong vlogger guys. Nanguha watermelon. Easy peasy.